Kapulisan ug militar sa Maguindanao gisugda na ang panghaw-as sa mga lawas sa mga namatayng pulis sa lungsod sa Mama sa Pano. Si Captain Joan Petinglay, spokesperson sa local army, nibutyag nga kuhaon nila ang mga lawas sa mga namatayng pulis sa barangay Tukan Nalipaw, sugod kaganinang buntag. Gibana-banang moabot sa 30 ka mga pulis ang namatay sa panagbangi tali sa mga rebelde kagahapon sa barangay Tukan Nalipaw sa lungsod sa Mama sa Pano. Si Petinglay niingon nga ang grupo ning sung sa maong barangay aron sikupon ang Malaysian bomb maker nga si Zulkifli bin Hir o mas gilasangan nga Marwan sa dihang ang kapulisan nagkasangka sa mga miyembro sa BIFF. Ang grupo gikatahong nangita sab kang Abdul Basit Usman, usa ka bomb making expert gikan sa Afghanistan ug dunay koneksyon sa Abu Sayyaf Group ug Jemaah Islamiyah nga anaa sa Mindanao. Sigon sa opisyal nga giimplementar sab ang ceasefire kagahapon tali sa mga sundalo sa gobyerno, sa Moro Islamic Liberation Front ug sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa maong lungsod. Ang Humanitarian Emergency Assistance and Response Team sa ARMM nang hatag na og tabang sa mga pamilyang naapektuhan sa panagbangi.